mga kasakit o kasugo nga imong ginapasan sa imong pag-inusara ni sa iyong kagabhion, sa mga pagsulay o kasakit nga imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona, kay aniya kami ang imong mga higala nga andam ug tagana aron mohupay sa imong mga problema, ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa uban ni kami niining atong tulumanon, mga taig pasipo ug balak sa kinabuhi. Mga taig pasipo ug balak sa kinabuhi. Atong oras mga kadi, ihandos na gyud sa alas 7:36 sa kagabi. Mga kadi, nalangan lang dito o gamay, kaya kaya doon na pa gikubi-kubi ang among teknisyan. Muna nga dugay-dugay ta nakasugod, kaya gihimutang pa gyud og maayo sa among manager ang tanang gamit para kumpleto ang atong pag-uban-uban karon gabi na mga kadi. Ug may gabi ini nga atong dakbayan. Labi na gyud sa 50 ka barangay sakop ning atong dakbayan sa syudad sa Dapitan. Ingon mausab ang atong silingan nga syudad ang Dipolog, mayong gabi Dipolog nons. Ingon mausab sa atong atbang nga mga kaprobinsya mga kadi. Labi na gyud diha sa may Dumaguete, Negros Oriental, Negros Occidental. Labi na gyud diha sa may Cebu. Abot ang atong signal diha mga kadi sa may Cebu. Labi na gyud diha sa may Dumahanog, Cebu. Lanog ang 101.3 diha mga kadi. Diha sa may Sikihor, Bohol. Ug kutob na lang gyud asang dapita tugpahan ang sipa sa signal nato karong gabi una. Ug may gabi usab sa among station manager, si manager Charles Pirolino ug sa tibok niyang pamilya. May gabi niyang manager. Ug iyon usab sa kaubanan sa buhat. Labi na gyud ni Kuya Dins. Kuya Dinsyo diya sa may diwan. Ang among Kuya Dinsyo, programming director. May gabi ni Madia Kuya Dins. Tingnan mo sab kang Manang Yupeng, kang DJ Santos, kang DJ Queen, Inko Donsoy, o kang Tio Badok. So aniya no sab kami karong gabi una mga kade. Makikauban no sab sunod sa 2 ka oras nga tulumanon. Ang original anchor ani nga maong balak mga kade. Ang original anchor ani kasi Inko Donsoy mga kade ha. So kini lang una. Si Kuya Romy o si Tio Badok o temporaryong makikauban ninyo. Sunod sa 2 ka oras. Ang programa ni Inko Donsoy. Ang tagik pasiaw ug balak. So
awagon ko kamo mga kade. Labi na gyud sa ato mga tatay ug nanay. Nga dunay katakos sa maong pagtagik sa maong balak. Ug iawag ko kamo mga kada boys ang mahilig sa pagtagik sa maong balak. Pwede sab ninyo ipadangat karon gabi una mga kade diri sa ato nga programa, inyong programa, ato tanang programa. Ang tagik pasiaw sa balak mga kade. So pwede sab ninyo diha mo mismo sa inyong kagulingon nga panimalay. Pwede diha mo mabalak. Atong iyon pangita lang mo og mayong signal mga kadiha para mayong pag-receive na mo. Nga mayo pud paminawon sa ire. O pangita lang mo saktong signal mga kadiha. Pwede amo na dawaton ang inyong tawag dire sa kahanginan. Dire sa contact number. Dire sa 0907 944 5857. Inyo usab nga pabalak karong gabi una. Mensahe, amo ka nang hatagan sa pagtagad. Dire lang sa 0907 944 5857. So wala ko mag-inusara karong gabi una mga kadiha. Kauban ako ang pinakagwapo diya sa may Antipulo, City of Badok. Mayong gabi ni Tio Badok. Mayong gabi, Kuya Rome. So maguban-uban na usulo napuusab taan niya Tio Badok sa sunod sa 2 ka oras nga gayon. Oo, yun. Kaya nga Pagkuban kita nero kay mo yun. ataas ra ba kining balak ang gi-practice-practicean ni takon? Kaya kay nimo na Dok. Dili ko asa na ko ani ato lang pud silang kuno nga di mo kita haras aning magbalak god. Papasayloon lang kita lang dako daan. Mga kade, kami dili pag yumihanas mo balak. Pero among paningkamutan na mo mga kade ha. Alang sa makadugang og lingaw diha sa inyo nga tag sa kagulingon. Labi na karon ang uban karon humanag panihapon ana sa ilang pantawan sa ilang sala. Imbes na ganangiki, while namin na usap. Nangiki kay man magpanihapon. While namin na mo sa diri sa atong programa. Ang original anchor ani mga kaliha si Inko Donsoy. So amo lang usa ni nga temporaryhan karon kaya do na pa importante nga giasikaso si Inko Donsoy. So paningkamutan lang gyud na mo mga kakade. Na among mahatod diha sa iyong tagsa-tagsa. Nga may hinaot mi nga malingaw sab mo sa amo ang padangat nga bala karong gabi una. So agawagon po namo sa mga mahilig mutagik ang ato ang magbabalak. Tawag mo pwede rin sa itong contact number para mahatagan ta nagpagtagad. Padangat gabalak ko. Pisa ni? Isiga ko ani? Agi ka na sa DepEd kang Sir Shield Operator. Maing gabi ni mo da Sir. Pagakuanon gini paghatagan sa pagtagad ni Tio Badok karong gabi una Sir ang imong gipadangat nga balak diri sa programa ning kudon sa karong gabi una. Mayon lang tag-dispensa ni daan ko yero ni kanindot gyud taning balaka. Ni Oo. pagkisa gabalak ka pa. Pwede mo ko itaani hanas god. Pero paningkamutan nato Tio Badok nga atong mahatag gyud dinila karon. Mangayo lang tada ang dispensa ko. Oo, mao gyud. So thank you kayo Sir Cielo sa imong gipadala nga balak karong gabi una. Butangi sana, butangi. Ulang kuler, milagro ra ni ato na tagas pagtagad. Say kulira. Hello mayong gabi nimo, quick. Hello quick. Mayong gabi nimo dia. Kumusta atong kagabi-oron karon, quick? Nasa akong tapad, quick, nasa akong tapad si Tibadok. Sige. Oh. Oh. Kinsa pa gid quick. Sige.
Oh. Kinsa pagit quick. So, nahanaw. Okay mga kade. Ang unang cooler na to karong gabi una, naduka diya sa may banunong. Commander Quick. Wow, Philippines! Yehey! Niliso na gyud si Commander Quick. Maayong gabi ni mo diya Quick, ug maayong papaminaw. Naliso ha. Labi na gyud sa imo ang pinalangang nanay nga si Nanay Luli. Ade tay laing tawag ani ato ni hatakas pagtagad. Hello, maayong gabi eh. May gabi, Kuya Duma. Ay si Dudong Takeshi. Kumusta to kagabi yon ron na Takeshi? Sila. Dayon naman nagpanihapon si Takeshi. Wala pa. Ay wala pa, pero naghikay na si tatay, naghikay na. Nagkikay na, nanay. Unsa may sudan niyo ron na Takeshi? Ha? Unsa inyong sudan ron? Kalamungkay niya sa kulan o isla. Kana mo yung maayo tinula, kana gyud maayo, pabright na basta nay kamunggay. Dayon. Muna giingon nga bahalag kalamunggay basta ang puyo ang mugaway. Eto, Gali maayo, kana gyud maayo, kana maayo gyud. nanapoy. Wow, ulam. Napoy ulan niya. Oo, Philippines. Nya pwede manami tayo badok diya unya diya manihapon. Bebe. Na, kita sa sunod. Salamat na kayo sa sunod lang. Bantay, biya naragmana ko diya di mga briha. Di aste badok sa akong tapad kata Kisya, di aste badok sa akong tapad. Ato kay Tito Donsay. Anang naapay gila ko ang importante gyud si Donsoy. Ayin ko Donsoy, naapa siya gilakaw gyud niya layo man gupod. Lagi. Dayon. May bisita pa silang lugar sa Saudi, Amerika. Dayon nabante pa sa imong tumungog Toyota Kisya. Kinsa pa gyud? Great ko. Sige abante. Diya mo. Salamat kayo. Si Madam. Ay, thank you. Patan. Si Matren. Si Kiboy. Oh. Si Quick. Oh. Si Biboy. Si Inday Wakwak. O si Pisago, Kuy Wakwak. Oh. Si Nanay Ame. Sa akong mama. Kinsa pa gyud? Akong papa. O sa akong mangkod. Si Bibi na suming akong mangkod. O si nanay o tatay. Madam Flor. Kinsa pa gyud? Si Fuad. Ay, di ko ang dahil ka namin nasa kusina. Kinsa pa gyud? Ay, paano mo siya? Kinsa man? Agta sa balite. Mayang gabi po sa agta sa balite. Pwede, buyag. O si Luwindi sa balite. O sa si Lula Boneng. Si Lolo Danilo. Sa kuan na bukpek. Kinsa pa gyud? Sa mga silingan ni tatay. Si Nanay Myrna. Si Tatay Alex. Sa mga Saniko family. Sa Kiado family. Saniko family. O Morat to. Wala na kay nalimtan ta kasi. Morat to. Salamat kasi mong tawag. Salamat kasi mong tawag. Salamat po. Okay, sige, bye-bye. Pagkaon. Maog yun. Anak pa ni hapon yun. Salamat kayo, bye-bye ha. Bye-bye. Okay, sige, bye-bye. Mao ka to mga kadi, ikaduhang tawag, ano ka diha sa may purok unuli na po. Mayong gabi inyo diha. Ni Takishi, Tang Baliling.
O kang nanay Nimpa Sanico, tatay Mario Sanico, Silver Lines, o sa ila nga guwapong masamong nga buutan. O kang misto ko usab, kang Nadski, Slim Lady, o kato mga kade. O payong gabi usab, diya sa may purok uno, diya sa unahan sa may tulay. Nag-birthday karong gabi una. Nag-birthday siya, niya sponsor pa yun ni sa balak karong gabi una. Ay sponsor ni sa mga banay-banay, Gerald banay-banay, PUP banay-banay, Stephanie Clarin banay-banay, Gina banay-banay, Shilo banay-banay, James Kian banay Igiya. Sponsor na usab karon sa atong programang balak mga kadi ha. Dali na lang ako tapuso na madali lang caller ha. Ato ning humanon. O dito sa ulo ko sab si Ma'am Shilo banay-banay karong adlaw. Asawa ni Boss Nonoy banay-banay diya sa Maylina bo. Happy birthday diya mo diya ma'am. Salamat kayo sa inyo nga kanunayong pagsuporta sa tanang programa. Labi na gyud sa balak diri Boss Nonoy ha. Salamat kayo gyud sa mga banay-banay pamilya. Ato sa unahon nag-sponsor sa gabi na gyud diha sa may plasanan, nag-sponsor sa karong gabi una. Ka ani Boy Wakwak. Okay, ato sa nga pagtagad ni nga mao nga tawag kay murag hinalya kasi gining dako ano. Mayong gabi ni mo dia Boy Wakwak. Ay, Manay Merla, mayong gabi ni mo dia. Kumusta ka gabi na to Manay? Maulan-ulan ni niya. Lagi di ari be pod Manay, gaulan-ulan pod. Wow, tayo. Mao gyud, dayon sa may ate kalagad rong gabi gabi na Manay. Dito ko diri sa Barcelona kuya. Sige. Nila ni Boy Bungog, Oh. Boy Katog, Mahanikin, si Lagron, White Pinto, Oh. si Boy Wakwak, si Boyet Ranen, o sa ako pang ate, Ilan, o si Kembele, si Rico, o si Takot, Abi Muad, o si Kirumi, si Timpanyot, Dunsoy, Wangin, o gabi na dinimulha. Salamat kay man gabi pod Manay. Ngayon, akong pamilya si Oh, balak kini sir taon Manay, mabalak gahawin gakuan na gaandam na gapanikad na pababa ko na to na Manay. Oy, Wakwak. Taas kayo ni, baling taasan ni, baling uskadupa ni, usakadupa. Na, regards ko nimo si Boy Wakwak. Hello. Hello. Galan taon mo sa live. Hi, Col. Mayo, salamat kayo. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa live. Naroon na diha amo ning Yan na amo na yung hataga, amo na yung basahon karon taon. Okay, salamat kayo sa inyong tawag. Okay, salamat kayo. Okay, sige, bye-bye. Mao ko to mga kades, nanuka diya sa may plasanan. Atong suking tigpaminaw, di lang kay suking tigpaminaw. Usa sabto sila si Boy Wakwak sa Manay Merlanda. Usa sila sa nag-sponsor usab karong gabi na sa balak. Labi na gyud usab ka nga Boy Sagob, na sponsor gyapon karon. Manay Amso Humuad. DJ Boy B-Boy, Missy Matmat, o sa ilang pinalanggang binalay nga si Mime, o sa iyang bana nga si Sir Ayan Humuad. Ug may gabi usab sa mga Kasinto pamilis, Manay Titing Kasinto, Marty Kasinto, o sa mga Montimayor, Aboy Bongot, ilang anak, si Honey Joy, Honey Len, Honey Me, Honey Jen, Miko, ug Nico. Salamat kayo sa Manugas pamili, Kabalpin pamili usap. Hindi sa may lamatik, ang Wild Dragon pa rin Bibi Turtle, Bansky Magdal, o sa tibok niyang pamilya. Okay, di sa may Burgos di ay, nalimot ko ang apo ni Tatay Praxidis Ritada. Nag-birthday usab karon. Happy birthday ha, mayong pagsaulog sa inyo nga birthday karon. Wala ang taon may makalaho siya tay kay saon man gyud pod nga ang panahon na ulan-ulan man gyud pod. So
ato ni ko nun si tatay, maikini mo balak sa tatay Persides sa Tibadok. Tatay Persides, kung mahimo, pwede ka mo balak sa ere ato ng tagas Basa na naglantaw sa live na to, Kuya Rome. ano sa pasawa ni Gato sa live. Unang basa na ito sa live. Good evening, Incudons. Shout out ni kang RC Uyos. May gabi ni mo diya, madam. Good eves, mga DJ. Lagi ka ni Judas De La Cruz. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa live ha. Pakishare lang. Ay pilain. Ayan, James Dagayloan is watching. Okay, salamat kayo diya sa may opinion. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsunod ha. Ay pilain. Michael Istangi. Piang is watching. Piang na plido. Si Madam Michael na. Madang Michael. Okay, salamat kasi yung paglantaw sa live ha. Para sa Shout out yung Budok o Kuya Rome. Sa mana? Okay. Kapala ko sa tanang naminaw, hindi ka ni Madam Michael. Okay. Tanang Rome sa nagrarin. Si butangin na kay Mardulo ni mo na. Romnek Piraren. Mamayong gabi Kuya Rome. Ako og ni Tiyo Badok. At ang nagtanaw ako og live ninyo diha sa Boy Wakwak. Kaning Auntie Merla. Greet na ko tanang naminaw sa taga Plasanan ug sa Tibuok. Naminaw sa Dakbayan sa yan. Siguro. Okay, salamat kayo sa inyong kuhan. Paglantaw sa live. Di pailain ato gining abaniro mga kadi. Parang dili ulay magmahay gini. Adi pa, maayo gabi sa akong Papa Danilo, Pirarin og ni Nanay Nanay Danilo Pirarin nga naminaw. Okay, salamat kayo gyud sa naminaw pa lantaw pag yung live. Okay. Doble salamat na. kayo, doble. Ano gyud? Diriin ko doon sa maayong gabi ninyo. Tiyo, manok. Walay manok, nakabuhiin ka dos. Pailain, Jan Ross Gomez. Maayong gabi, Kuya Rome o Tiyo Badok. Magpa-shoutout lang ko sa akong Papa Banske. Mama Magdal, Toy Match, Manang Yupeng, Quick, Tatay Bibi Turtal, Wild Dragon, Linsky, Ate KitKat og sa akong mga Junaked Simor. Okay, salamat kayo din mo diha. Salamat kayo sa inyong pakanunayong pagsunod. Diya pa, Adibayn Ayeng. May gabi ni mo diya Adibayn. Asa na makataon ron? Ordo uli si Butan siguro ni. Pa-shout out diha, Kuya Rome. Okay, salamat kayo Adibayn. Amina Duterte. Okay, salamat kayo is watching. Salamat kayo mo Amina Duterte. Okay, na diya basig napay mo diya ba daw? Marami. Maraming daghan. Marami. Butang is, marami is. Geka ni Maria Nova Cruz. Shout out po ko sa ako mga dabarkads sa ni Ro Melisa og si Ro Milit. Og Glina si Glina Lasa. Og ni Ro Mili Kalasa nganong naman ni si mga Ro. Ilombaring og Ro Elaine o Rebelye. Ro Eva Palkutan. Og si Ilsa Palkutan. Gika ni kanto Maria Nova. Diya pag ibura dapat ilain dre. Gika gyapon niya. Kaya bante. Sa akong pangita. Ako sa ni ukayon dre maayo kay. Ukaya kay dili mahilaw na ko pag dili ukayon. Gikan gyapon ni Maria Nova. Ayong gabihin ko dun soy. Naminaw ra sa koron kay si Kuya Rome man rog si Tiyo Badog nagkauban. Shout out sa akong mga kauban sa trabaho sa ni Hafar. Bikin ba siguro ni? May cousin Yudicel Bilya. Magistrado and Insan James Magistrado. Stay safe and healthy everyone. Napa? Ito ning hotdog gyud. Sige kay ato ning Asa naman kay to? paghuman ana mo bunal mo palupad tag primerong balak ini Ika ni Nora Andoki siguro ni. Correction lang udi mo ha. Andok ba? Good evening everyone. Pa-shout out idol diha sa tanan nga Antipala family sa Maria Oray. Gikan ni Nora Andok. Mo siguro niya correction lang udi mo ha. From Novaliches, Quezon City. Maayong gabi kaninyong tanan diha idol. Stay safe and God bless always.
Ika ni Amina Duterte hoton nga nato ni Kuya Ermi. Huto na Oh, to. shout out yo bodo kay Ingko Donsoy. Huta, ay, atang upalupad o bala. Ayo nga gabi idapitanon. Si Ingko naglantaw. Oh, dayon ingon ni Ingko ni bunal na, bunal. O, bunal lagi na rin bunal. ko. Kaya doon sa sting ba ko, kapanikad na. Oh, kapalikan gyud. Napagyo da, tiyo. Atong Leon mo wala naman siguro mo to. Leon sa napipan. Lili ah. Atong balik sa babaw kay bisag na idagas babaw. Ay, ato sa aya tamo palupad og balak, ato sa yung hatagad-patagad ng ilang papa-shoutout. Piggy Reggie sa Aslamukam. Hello. Okay, hi ni mo dia, madam. Unsa man ni siya, buy or lucky? Murag mo to, wala na yan mo Kuya Ermi. Wala na. Murag mo na katuran. Ikaw yung kulay na naman. Okay, dahil ito pa'y tawag ato ni hatagan sa pagtagad mga kadiya. Kay, mintas na tayo oras pa yun. Hello, maing gabi ni mo diwakwag? Oh. Kinsa man si Kuan si Andoy? Ay naade ka di World Dragon da si ipangita ka din na sila di are. Na noon sa kay wala map. Nakas April lagay di apaton ni April. Mao lagi po daw sige sa sunod lang po dayon sa may ate kalagad rong gabi na Wild Dragon. Oh balak. Dayon og Wild Dragon palitag na imo balak ni mo ng kauban pwede atong dawaton sa ere pangitaan lang og bayin signal. Para makahatag itag lingaw sa naminaw karong aglantaw pusab sa atong live. Oh. Paano ba babalaso sa Tibadok? Tibadok, o sige, ganda mas bago panikad na si Badok. Kuyaw man, kuyaw. Wala po nda kay samtang yana makubisita yana paghawa ni Magot. Lagi-lagi o. Ugma na lang pohon. Pohon, wala po nda. Okay. Dayon wala na laing lalimtan. Ano, mapabara sa ang amahan sa Matik, sa Balske, sa Bimaw. Mao gyud unahag kanang imong amahan ba si Pare Bibitor kalayo gyud kalimti kay di katagaan o di mahalin to di katagaan ba. Ito yung ano kung mabubutin daw. Mao gyud. Dayon kinsa pa gyud? Amaro to kaya may gitu yung Canada. Sorry kayo, ay wala tayo sa taman nga na makubisita gud. Okay ra ugma pohon labos. Salamat gyud tawag Wild Dragon. Si maro to kaya Okay sige bye. Bye, naman. Mao ko to mga kadi tawag ano kadi sa may plasanan. Maayong gabi lang tanan nyo sa may plasanan. Okay, mao man gini nato naandan gyud mga kadi nga ang muhos gyud mao ra mo gyud unang ubalat. Anya mo sa gonson, pagina mo sa gonson. Ayaw sa pod kay wala dayon ila. Ato ning pahauban sa maayong bandera. Pili akong balak mga kade, ako ning ipahinangod sa tanang naminaw karong gabi una. Sa akong pagpangutan, ning madalog nga kalibutan. Pilit ko na untang talikdan ang atong tinangakan. Apan ang adlaw na dumili, pagsahop sa kasadpan.
atong balikon mga kadiha kay doon na pag yung ikubi-kubi ang among technician dire. So balikon na to. Kay doon na pag yung wala pag yung makubi-kubi sa doon na pa gamay ikubi. O ato na ato sunta balikon na to mga kadiha, atong balikon. Kani nga kung balak mga kadi alang ni sa tanang namin. Aniya ako karon nagpako. Okay mga kade. So pasensya lang gyud mo mga kade ha. Kay kami anit yo padok. Dili pag gyud may kayo tantong sanay ani. Pero paningkamutan gyud namo. Basin di sa sunod. Maamo na yung mahatag ang insakto yun niya. So, pasensya lang kayo mga kadi ha. Ano na tayo yung tawag? Ato ning hatagan sa pagtagad. Hello, mayong gabi eh. Oy, akin sa ni palihog. Ay, amigoy. Oh, mayong gabi ni mo di amigoy. Yung sa may ato kahalagad karong gabi una, amigoy. Oh, kinsay imong igret? Bunalan ka na ron, nawa kay tahod sa imong mama ha? Ha? Bunali na mas, bunali na si Rene, way tahod si inahan. Sige, padayon. Bunalan ka ron, binyano pag. Sige. Okay, sa pababalako nimo. O unya dapit mabalik og balak ko niya. Kaya paminawan niyo, atanin niyo kay naway balak tubag-tubag karon taw-tawod. Si Toy Mats og si Kuya Romy magtubag-tubag og balak karong gabi una. Kaming duha tubag-tubag ba, tubag-tubag. Okay, wala na kay nalimtan. Okay, salamat kay sing paminaw dia, Migoy. Okay, sige, bye. Okay mga kade, nanuka dia sa may Alamatic. Mga humuwad groups, mayong gabi lang yung tanan nyo dia, labi na yung kang Secret Jack. Retay laing tawag mga kade, ato ni hatagan sa patagad. Hello, mayong gabi eh. Hello? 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 No. Oh, kinsa ni palihog? Yo. Hello? Kuya Romy. Oh, Magpabala ko niya, Kuya Romy. kinsa ni palihog? Ha? Kinsa ni palihog? Wala eh, nang pinakamaot sa Lamatic, Kuya Romy. Ay, si Secret Jack, naulagi wala palibak si Secret Jack. Mayong gabi ni mo dia Secret Jack. Oh, ato pa ng imong matag usa. To ana ayo pag i-mention dili man ko ni matabong ira man ko. Ha? Ayaw ba? Nya, nyon sa matay kalagad ng gabi na Secret Jack. Magpa-kwanto ani nang magpa-kwanto sa magpapangan ang gabi eh. Sige, abante eh. Kumusta ka, Kuya Romy? Anage pangmusta Ay, papaat ron? Dili balak. Balak ron, balak. Oh, basig maabot man ta, ga-live man ta karon. Ina imong uyab dito sa Manila nga naka-live ta, pwede sila man sa live. Pwede ko ta mag-greet. Magkwan na, mag-kwanto sa mga atong panay. Oh, pwede sa imong greetings, pwede. Sige, abante. Ay, magpakwan lang ko ni Kwan. Magpabalak ko, Kuya Romy, ni Kwan, ni Tingko Dunsoy lang. Siko doon sa ira? Hello. Oy, hello. Ngambak lang tani. Tingko Dunsoy rin ako mabalakon. Tuan na wala makatunga sa doon sa iron Secret Jack kay yaaman yung programa. Ado na siya importanteng gilakaw, layo man ko, dula tumabalik dayon god.
Hello. Oy, Secret Jack. Dayon kinsa pa gyud? Ako ning naminaw tanan. Ay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw diya, katapok-tapok na mo diya. Salamat kayo, dayon kinsa pa gyud? Mubrit lang ko. Kinsa pa? Mubrit ko nila aming Ferrari. Kaya mga tikiting dan si Panbot. Berbet sa Juan. Sa Alamatik. Juan sa yung kapika sa yung kinabuhi ko. Si Pansky. Si Magdal. Si Ruel. Si Kambude. Si Aya. O ikaw si Toymat po daw. Kapod ko Yarme. Oo, kinsa pa gyud? Ay, maura tao ko Yarme. Salamat kasi tawag nimo Secret Jack. Oh, salamat po. Okay, sige, bye-bye. Mao ko to mga kadi, nado ka diya sa may Alamatik. Di na matabang mga kadi, mo na yung landslide. Adi tayo mga mensahe ato hatagag pa tagal yung mga Kaling sa mensahe. mga to, wala na kayo Rami. Kaling sa lato sa live. O sige, unahan Di mo ka ni Pel Nigel Valladares. Shout out sa akong amigo nga imong tapad diha, ako silingan Antipolo City. Badok gikan ni Quadro Alas thanks DJ Rumi. Salamat po kayo. Pa-shout out po gikan ni Jefferson Noykan. Pa-shout out ko sa classmate nako sa Talpakan, online sabong. Online sabong po. Si Gardo Delisay. Ni Joy Gomez. I-shout out sad ko. Isa man ni sila. Si Lona Rose Racho naglantaw sa atong kwandron live pod. Ay, hello, mayong gabi, Ma'am Ratso. Sir Grande Ratso diya sa may tapat sa may traffic. Salamat kayo, ma'am, sa iyong paglantaw sa live. Naas lang ka kwande og ikan ni Madam Christine. Sure diha Carlo ikaw akong kwantar pa kanron. Si Joy Gomez, saan ni? Purit na ko no. Bati na kayo ron eh. Ato sang hataga patagad ng atong mensahe kay katipunog natin ba dok. Unang wiwi sa atong mensahe mga kade, ato ni hatagan sa pagtagad. Ako ya Rome na kinibalak gipasa. Diha basaha lang. Okay. Salamat kasi mong pagliso. Commander Quick, batay kasabaan ka. From Commander Quick. Thank you, salamat sa pagliso ni Ay, Commander. mayo pagpaminaw ni Commander Teron. Des Manonong. Salamat kayo basi ka naon na pagkaon. Ikan ni ko ni kaila ka ni Rosalina Gomez. Agato mo nang yay! Shout out ko no diha. May paglili di asam ni siya ka galili. Ambot ka. Daya gatix na ako dato ning basahon karon ni kay murag ko ani. Dito pa gikan sa may lagbas. Ay may nga gabi ida sa mga taga-lagbas. Era. Mayo nga gabi iti bro, please ko greet sa tanan akong kaparyentihan, Natcher family, Andag family, Bagon family. Bularon kay Sido sa ako pod amigo nga si Ronel Musguera, Annalyn Berdon, Bimboy Kaloy, si Gian Lando, Abay Romy Bernard, Ritzy, Livy Luis, Joby, asa man to? Joby Inday Imak, Binson, Sheila, Moy Moy, Maymay, Uncle Alot, Santo, Uncle Edwid, Auntie Ode, Uncle Diango, Uncle ano, Auntie Sara, Uncle Bayot, Samtix Missing man, nagis kataas kayo. Gikan ni Ayan nga na-char sa may lagbas. May gabi ina yan. Ay pagpaminaw ni mo diha. May gabi lang yung horot diha sa mga kauban. Murag tagay-tagay sila. Doon ay gipasa si Commander Quick dire tiyo ba dok? Ato ning hatagan sa pagtagad kay mo ni iyang gikunan dito nga. Di pasahon yang balak ato ni hatagan pagtagad. Commander, ako ning pasahon karon Commander ha. May ikaw sa tiyo ba dok? Mga sa una kay karang quick mo tagaig pagtagad. Ato hatagan ni pagtagad si Commander Quick. Kay mo pa'y pagliso Yay! Wow Philippines! Pagpasahod sa tisir ka mo balak diha pangita sa background ako sa basahon ning naglili sa atong live ha. Sige. Gikan ni Phil Nigel Valladares, shout out ko sa tanang taga-Tipsong, Sulangon, Totua ug Antipolo. May paglili mo na busing. Naglili dai sa busing ron. Kita Si Agaw. Katura. Yan ako naman kumala ko Yarome. Sige. Mga alas 9:15. No, alas naman kuto-kuto. Ako sige di ay. Ato sa paitaag kuaning dira atong kanon ni. Nindot kining balak yung Commander Quick. Sa may gauluhan ana. Kani kinay uluhan na ginitilan. Lisod man.
pwede iyak. Okay, Commander, niya imong balak ako na hatagan na sa pagtagad. Atong gipahuman sa background niya quick paminawa. Kining balak ni Commander Quick, yan ang gipahinungod daw sa tanang naminaw. Wala ko'y labotan ni Quick ha, kay ingong mga kasili sa hospital, sa itong basahon dire. Basta na ipon lang balak kayo, hatagan nila O, talaga. kutob sa ipadalang balak ato, kining basahon. Parang di kin magmahal. Okay. Kalibutan. Ay, ito na. Kalibutan ang nakuluhan na nito. Dira, Quick. Kalibutan nga puno sa kalipay. Atong sugdon sa una ni kay nisapaw man gud kay may mensahe man gud di masapawan mo. Atong sugdon sa una, Quick ha. Kay na sapawan man gud sa maong mensahe. Hindi tuntaan na kuya may ganihar na gikuan ba para mabalhin sa papel ba. Lagi yung Para maayog pagbasa yun. Ato lang kuning kanon. Wala agwantahan lang na diha. Ang guntahon ni ato ni yumon. Akong balikon Quick ha, niya Quick. Kalibutan nga puno sa kalipay. Naganda sa lapyahan baybayon. Minumutya ko nga kaliwat ni Adan ug iba. Kintaw na ko aron tumanon ang gisugo sa Dios nga budaghan sa kalibutan nga iyang mga dayi. Ampo kaniya hangtod diri na lang ako. Kutob akong gihandong nga akong makauban ning kalibutan. Unta hikapon ang kasing-kasing nga maluoy. Ug bugkuson ang kasing-kasing. Okay, ang mamubo na balak ni Commander Quick ato. Bubura man dito, bubura man. Ato yung nahatagan sa pagtagad. Ang at least nakatagan na ito pagtagad, ang maong inyong balak mga kadi. Ay kung nabasa man naman ang kuan ko kanang Jean Ross Gomez, sa Jean Ross. Okay, salamat kay mga kadi sa inyong salamat po sab kayo Quick sa imong gipadangat karon nga balak tampo karong gabi una. Salamat kayo.
Ay mo na po tiyo ba, Dok? Ha? Sa'yo pa man kayo mo, asa? Saan yung oras na to, di alas? Atong oras mga kadin, nilukso na gyud sa alas 8:22 dire sa atong pagpanaguban-uban. Masao sa nato ng mga nag-iili sa live pod. Ha? Ako, nag-iili niya. Wala na diyan sa kuan. Naman 3, naman 3. Basahala yon tiyo akong kanon diari sa kuan. Gika ni Divine nga ahing. Di ba? Pa-shout out diya Kuya Rumi. Hmm. Shout out na Kuya Rumi, gikan diya po ni Divine. Gika ni Michael. Mm. Taro nga po ninyo og basa akong ngalan na diya pa daw ko si Kuya Rumi may kasabi. Bunali nagpaloy ni gawas. Ayun, ako yun. So, tara, gikan ni Madam. Bunalan mo palo karon na katikim karon karon eh. Oh. Gikan ni Jefferson na sa na Naikam. Naikam mo na. Alay ka. Pa-shout out Kuya Rumi og Badok. Si Luna Ratio naglantaw po day. Salamat kay paglantaw ninyo Ma'am Luna, Sir Brandirazzo. Sa tibok niyong pamilya may gabi. Napagin Kuya Rumi kisa man si DC Sumalpong. Shout out ako sa taga asa na Isla. Sa asalbit nga Isla kada na. Basig sa Silino na Ligway. Basil. So mayong kuan nga mayong gabi. Mayong paglili sa live. Payo ko na ato ni nga taga-pagtagad po ni ilang good days Kuya Rome, magpabalak lang ko sa taga Lumanaw si Atune Efren, Tupi Jose Iban, Ugoy June Silso, Agiyong Tomas, Dante Florante Lito, si Boy Bantam ni kuog ako. Okay, salamat kayo sa imo nga mensahe di Boy Bantam. Salamat kayo sa inyo nga kanunayong pagsunod mga kadi ha. Handos gyapon misunahan na ni Tito Badok. Kami daw sa dula pa kita yung oras nga man. Atong pagbasahan na sa live parang dili kini sila magmahay Kuya Rumi. Tara. Shout out ko diri sa Lamati Kuya Rumi, gikan ni Leodisma Dampayla, Palpagan man ni. Palpagan. Mayong gabi ni mo dia manay Mimit Palpagan. Gikan ni Michael, shout out mi diha Tito Badok. Mayo pag kuan diha Madam Mubalak na sa Madam ron Kuya Rumi. Balak. Mubalak no siya. O di mayo. Mubalak muli ba? Balak muli. May balak muli. Salamat kay nimo manay Mimit Palpagan ug sa imo nga pinalanggan nilay si Rambilin ug sa mga pilagang anak usab nga si Pido at Palpagan. Okay, handos gyapon may sunahan na ni mga kade. Murag pabalak na siguro ni si atong testingan ni, atong testingan. Ato nang unsa may gusto ipahaom na to na. Sa damgo na lang man yun. Sa damgo, diri ka sa kuan. Okay, mubalak si Tio Badok mga kadi ha. Unsay uluhan sa balak nimo di Tio Badok? Kami sa damgo lang man eh. Sa damgo lang. Di na po sa mga kwan po di may gabi ikaw sige. Sige. Di sa nato ni balak ko na may kwan di Mayong gabi ing konsoy. Palihog ako sa paghatag og kinabuhi. Nining akong balak. Ako kini pahinungod sa tanang mga binuhat nga sa damgo na lang intawon malipay og kiligon. Og shout out sa Santo Papang Group nga gilangkuban sa mga maestro nga mga kalalakihan og ang uban nahurot na ang kalalaki karon sa man ni. Nahurot na pagkalalaki karon. Para di transform na. Transform. Nya kay kisaning kisay gapadaan ang bala Kuya Rumi? Kuan siya sa diped si Sir Cielo Piratel. Sir, mayong gabi sir. Nya mga ila kog dispensa ni daan sir kay si Inko ra gid moy hanas gid ani mo nga ako lang kuning kuanon. Wala man si Inko gid ato lang ning kuan ni Kuya Rumi. No? Okay. Ngayon lang tagpasensya daan gyud. Bunal Tio Badok. Sa damgo na lang ang title nito sa damgo na lang. Sa banag-banag ning nahinanok kong katulugon. Ang madanihon mong kaanyag kanako mipaurom. Imong gipanglaksi ang mga hagok kong nagpangutan. Og mipauraray ka sa bunguton ug bus o kong dughan. Pagkatamis nga sudungon sa matamis mong pahiyom. Pagkaanindot aninawon
sa lawas mong nangalimyon. Daw di ko nakapugngan ang naglumpan kong pagbati. Dihang gihuwab-huwab mo ang kasing-kasing kong pagpupang gituli. Ipanglarot mo ang mga sampinit na migapos sa akong galamhan. Ihinginlan mo ang mga bato na mipukpok ning akong dughan. Isuyop mo ang mga nana sa nagnangnang kong kagahapon. O gihunaran mo ang mga samad sa bakak niyang sugilanon. Giguyod mo ako dito sa naglilo nga limaw sa kalipay. Aron imong pagalumsan ang namampang kong kalaay. Dito gidimdim ta ang nagtaginis nga dugos sa atong gugma. Nagsaksihan sa mga gabon nga mapahiyomon sa kadaugan ta. Ang mga yamong sa natingbantang gugma gisalod ko adlaw tanan. Aron akong ibisbis sa nabidlisyaw na nato nga tanaman. Ang mga suyod sa pagsulay giinanay ko na sa pag-ibot. Aron ang talikala nga miputos kanatong duha dili na gayud mabuslot. Umari ka ning ganghaan sa nangmugat kong gugma. Og ang sugnod sa atong relasyon padilaobot na. Nagkuti na kining namintas kong pabilo nga nagpahipi ning akong sabakan. Aron sugdan ta sa pagdapdap ang nagtubig mong unahan. Sugot na ako nga matapos na kining madanlog nga kalibutan. Kay ikaw akong pinangga ania naman sa akong giliran. Pag-unsa man ang kadaghan pa sa umaabot nga buntag. Kung ikaw sa akong mga bukton ra gihapon mubulag. Kung damgo man lang kining tanan kong nasinati. Ukawa ayaw kay patuyangan ko na kining akong gibati. Kay bisan sa damgo ko, kulang ikaw akong makauban. Iko na kini para mahunaran ang nangapangos kong dughan. Salamat kay Kuya Rumi. Mura pa kung ikulbaan Kuya Rumi. Anong kulbaan? Ikulbaan ka tiyo ba, Dok? Dugay naman kung wala nakabalak god. Bago pa gani, to? Kaya sa Birnis wala man god nang mura mo kung ikulbaan nga. Nag-abot man akong kabuhi og kuan eh. Kung siya nag-amot, imong si Puno. Kabuhi. Wala si pasensya kay ni Sir sa to si Sir. Sir Cielo Operator? Shilo, pasensya kay Sir di kita ikakuan si Ingo. Nindot tirong tang balak Kuya Rumi apan sa mga practice ramang guntaan ning balak. Pero salamat gyapon kayo. So, mga yun, nag-med niyo. Mga yun, dispensa niyo daan. Mga kadi. Kasi doon na pa mga mensahe. Dahil ka, kwadre rin sa punta sa galeri sa itong live. Ika ni GC Lana Bukas. Pa-shout out mi Ingo. Takishi. Gika ni Michael. Very good, Badok. Thank you kayo, madam. Salamat sa imong pagkuhan na. Gulog-gulog mo rin. Di magula-ulog-ulog. Ulog-ulog mo rin. Yaga-yagaan ito. Wala milayan niya? Wala na Kuya Rumi, Morto. Atong oras mga kadin, ihandos na gyud sa alas 8:31 sa kagabi yun. Nara si Jefferson. Tiyo Badok, okay kayo. Single pa ka. Kuha na oy, kaning motor ka pa. Wala pa ni matauray side ka. Single pa ni. Single pa din. Single pa ni, pakutan na yawangan.
Ayaw, pagbugal-bugal pa. Di manggo na wala po kaibangan ko. Ang sa una no. Ano, kaya katong mga kauban das gawas, Kuya Rumi. Mana ko kuha no, mana. O may gabi usab ang mong bisita nga nakakaroon diya sa gawas. Mubalak po na si Madam Christine. Ato mabalako ni si Gardo Dalisay karon. Sa panis siya bana ni siya ni sa iyang pinalangga usab asawa ni Madam Christine Reyes. Dara atong gamay dapat iya Madam pasahan niya. usab may gabi niyo diya sa may gawas. Di kaniya Madam Hichal, pagdali mo diha kay musunod nami. Inyo hanap pong turno Okay, lagi. pwede na po, pwede na. Ato niya tagas pagtagad niya atong mga bisita. Ato papalako ni kay layo pa kay ila. Bito pa kasuba ng ilang labnon ay pa ni are dire. Dili bitaw sarap pero loud ba. Speedboat sa diya. Aga sa kay raga pagkuan ra sa mga bata. Ato papalako ni sa Gardo Dalisay. Gapanikad na sa Madam Hichal, gapanikad. Ay pughapsi diya madam ha. Matod pa niya ni Madam Hichal, pagpaki dayon ko ba daw ka? Ang dalami kwadro ka. Taklops ka manaon no. Taklops ka liro. Taklops ka liro. Oh, diyan kay Pasko nang budo. Pasko tari Madam. Kidagan mang nang lantaw sa live Kuya Rami, basig dol naman good Pasko. Bisag ganahan sila mo hatag banog naskuhan. Lagi, obi daw kay Pasko naman ko. Pwede po kanay nyo basin po pag greeting sa kayo nyo ang pamaskong mensahe. Oo nga, magpasalamat lang kita dahil kay namo kinay mo abot. Oo, pasalamat dahil. Pwede na pag itunol yun dito. Wala na ikaw na. Kaya maluhay masala ko kay usabi akong ilaw. Kaya nagbalak ron, mata na po down sa. Salud na, Gardo. Isa may musunod ya. Kasi mo sunod ya. Mo automatic dayon, gawas mo ko eh. Basig muna ni si Madam Christine. Si Michael ko no, si Michael. Si Michael. Si Juan, si kanang Morina ba Morina? Bayi man. Pero malaki, Moreno. Machada. Dara ato ni pasaw na pagit man, Jeremy. Gika ni Judilyn Sanico. Shout out ko ni Mama GC. Lana bukas Takishi ni. Okay. Okay. Salamat kay Brenda Takishi. Sa jika sa na Kuya Rami. Tagay ko og tandoy. Para okay kayo. Diyos, dili pwede. Unya na ikahuman, dalhin me. Pero may tagay sa og tandoy para okay kayo. Ika ni Jefferson. Unya na ng tagay, inikahuman kung naapod. Pero kung wala, mas maayo. Kaya Parang sila pa, mayo pagbiyahe ba? ipod maayo, kaya sila pa, mga wiris darod na mo. Basta ang tao nga dili mo subay dalan. Ingon na ba na, mabasa na ba na? Ang tao nga dili makasubay sa tarong nga dalan ay hubog. Okay, marag kasudo na kasi marag panipa na si Madam Christine. Ato ni hatagas pagtagad. Mas bentahan. Sa mga naglantaw sa atong live paki-share lang mga kadi. Paki-share lang sa naglantaw sa live. Parang thank you kayo. og dagan kayo mag-share, dagan kay grasya mo dawat inig ka Pasko pohon ba. Nakita mo tagaan, kita mo tigabasa. Lagi. Si Kuan ay naglantaw sa si Madam Ivy Elcarte naglantaw sa atong live. Mayong gabi diha sa may Kuan San Pedro. Mayong gabi diha Madam. San Pedro na ila. San Pedro na ila ha. Dara ay sa napagid ko rin ato ni silang hatagan niya atong pagtagad ni. Pabonal badaw ni Madam Christine. Mo kuana na mosulod sa Madam. Unsa po nimo balak kabunalan mo punta? Madam, mabalag na ka Madam? Madam. Mabalag na ka Madam? Ay na Madam. Ang imong gihambin nga mga balag pa. Ang imo day ang katupa nga ang imong kasinatian sa kinabuhi sa unang panahon ba. Og sila pa murabag samad ba. Tuod man ang samad maalim pero ang ulat magpabilin. Gika ni Madam Ivy Elcarte. Pa-shout out yo Badok. Okay, maayong gabi. Ano na Madam Ito mga tipakas kagahapon. Ang imo din nga wiwion ko ang nagdagitong nga dagom. Okay, atong sugaton sa masipang pakpak ni si Madam Cha.
sa maayo nga pag haong atong pahauman is maayo nga background ni si Madam Cha kay karong pataon ni siya ni kuan gyud balak. Okay. Sa dili pa kala ko pabala ko na Madam Cha base doon na ka mensahe dia ilabay sa mensahe nimo dia. May gabi sa tanan o gilabi na gayon sa tanang nagpaminaw o nagasubaybay sa atong programa ang programang Tagik Tagik pasiaw sa balak. Pasiaw Sa balak. sa balak. So, lumiya lang tingog lagi mo daw. Makapanimbalot mo tingog nimo. Okay, Madam, wala na kay alaing mensahe pa diya kay ato nang mubunal na ta. Og mayong pagpaminaw dai dana sa ako ang partner in life. Okay, Dana ana sa gyud siguro Rosa siguro Kayanan. gyud ang partner nila kay abon niya. Okay, din mo bunal na, Bram. Sige. Okay, mga kade, atong hatagas pagtagad. Balak tampo. Nanukan ni ari na gid sila mga kade gikan ni sa may garbo sa may purok sa Kayanon. Mubalak siya karong gabi una mga kade. Paminawa, atong paminaw na iya nga balak mga kade karong gabi una. So, salamat kay sa imong balak tampo karong gabi una, Madam Cha. So, ang iyang balak karon na mga kade, murag nagkahatag usab o kaado anang dugang aral sa naminaw karon. So meaningful kato iya nga balak ni Madam Cha karon nga gabi una mga kade. So ingana mo balak si Madam Cha. Garbo ni siya diya sa may purok sa Kayanon diya sa may San Vicente Pantalan. So salamat kayo Madam sa imo ang manindot nga balak tampo karong gabi una. Daghan pong salamat Kuya Romy. Lahi ra ba nang uban makadungog balak basta may mo balak ra ba Madam Cha kay ingon sila na lisod ko no gili balihon kay mapagong. Palihog pa jud. So salamat kay nimo diha Madam. O gamayong gabi po may gabi gyud niya ninyo diha. O basin na pa kay laing mensahe Madam abante Katalang yung Kuya Romy. Padayon data magpadayon kita sa pag-watch live sa ato ang mga balak karon o sa tanan-tanan na lang. Ang salamat. Atong oras mga kadi alas 8:42 na gyud diri sa atong pagpanaguban-uban. Padayon lang gihapon mo nga nagsunod sa maong programa. Labi na gyud sa naglantaw sa ato ang live karon. Thank you kayo. Si Madam Christine basig nga mubalak po ni. May kani amo ang tubag-tubag nito yung match pang finishing ni, pang finishing. Diya sa may pinyan ha. Salamat kayo sa inyong paglantaw sa live diya sa may pinyan. Huwag Mama Agda. Diya sa may pulo. Salamat usap kayo Mama. Nagtig sila ko kanina diri sa kuha-kuha. Salamat kayo ma'am sa iyong pagkuhan kanina. Si Mama Agda. Huwag may gabi usap. At ang Sir Ayan Adasa. May gabi isab ni mo Sir Ayan Adasa diya sa may Atbang sa may State College. Diya pay laeng mo balak ani mga kade. Agarbo lang gihapon ni sa Maya Purok sa Kayanon. Manigi yung mga kade nga may pa mo balak, wapa pag yun. Ingana mga kade. Sa dili pa lako pabalako na Madam Christy. Mulabay ilabay sa nang imong mensahe diya sa inyong mga silingan, sa inyong mga mahal sa kinabuhi, kaparintihan. At agad ikog panahon aron pagtud sila nga naag yung ka mismo diri ni bala ka karong gabi una. Ma'am Bonal.
May gabi ka natong tanan no, labi na sa mga naminaw karon kabiuna. Akong sulay ni pagbalak no paunta nga balag magkasayop-sayop tani. Basta mo balak jud ko. Amini ko nga, bahala magkasayop-sayop, basta kay sakto. First time jud ako ning mo tingog aning kuana ba ato lang sulayan. Sakto ba ka ni? Kay base, bintahan na po na makasulay ka, madam, kay magbalik-balik naman dayon. Lagi. Ay, Rama, pan ba? Okay, madam, Experience wala ko na ba? kay mensahe niya, madam. Kay ato nang ipalupad. Abante daw. na ni akong mga kung bana nasa kwan ba sa gawas na Siguro agi na, madam, kay ako niya tugnaw ro ba? Kinsa pa gyud? Sugdanan ako ni akong pagbalak anito Kuya Romy. Madam Chris, mga mutanan lang ko unsa may naguluhan sa imong balak karong gabi na, madam Kristen. Ang kwan title ani ay Sugilanon Babag sa Katulugon. Oh, ang title daw mga kade, Sugilanon Babag sa Katulugon. Sa panade nga nanay babag sa katulugon kada bang kanang daghang samok-samok kining tulog. Nakadagway ka na dagway ka ng daghang problema. Oo, dili gyud, kang oo. katulog. Okay mga kade, ani atong dawaton sa masipang nga pakpak si Madam Christie. Garbo sa may purok sa kaya karon. Abante da. Sugilanon Babag sa Katulugon. Nitapos na usab ang laing kabuntagon. Ang adlaw mo tagos sa pagkakukot sa mga gabo. Muabot na usab ang mga mangit-ngit na kagabahiw. Aron padayon ikaw nga akong paghanggang. Makalipayon sa atong panahon. Apan siyang ang tanan kay ikaw nahanaw sa hiyon. Nitaliwanan kalibutan o gabayon sa akong dayon. Nagbako ako, naghinak mo'y pagkabalo. Ang atong sugilanon nagbabag sa akong katulugon. Pirming nagdugsak ang suwag sa akong mga dughan. Larawan nga naghipatik ning lukhang bangutan. Nga kanimo gimingaw nga naglusara ni ining kalibutan. O bathala, kuhaan na lang ako o dala ako sa akong pinangga. Walay pulos kining kinabuhi, puno sa luha. Nangandoy og kalipay ning kabus og timawa. Nga mudanag ang kahayag sa akong tiwala. Wala na ibili pa ang mga kabuntagon nga maabot sa akong pagbangon. Kay wala naman ang akong pinangga sa kiliran ng malipayon. Sa kinabuhi ko, wala ka nang kalipay ipadayon. Kaya babayeng pinangga, nahanaw man sa dayon. Maura to. Salamat. Kulbaan dyan ko. Salamat kay sa imong manidot nga balak, Madam Christie. Sakto na baka to Kuya Romy. Ay sakto kayo. Samot yung kagugman ako sa kardoan ni Kuya Romy. May pamubalak, gwapa pag yun. Di ba, Agay. Gardo, dalisay? Unya na lang ka na ako tagagtanduway ni gawas ni mo. Kay Ala na, di premium na, di premium. okay, tingnan mo kung ni mo gwapa daw. Uy, ay! Isa lang jud ka flat kay marag kusian na po kanin ni Titoy man sa gilid. Niundang na may pag-inom ron, niundang og-inom. Lagi. Kadili mayo, makadaot na sa lang. Batok ka na gwapo po kay karong gabi una. Ay, mabalos pa ito. Dawa ko'y kwarta na yun. Salamat kayo sa iyong mga maninot balak yung Madam Christie. Baling katawa, murag mo si... Sakto, okay ra Kuya Romy? Okay kayo lagi. Magbalik-balik jud ko ani gyud. Yan agad si Gardo dalisay nga. Day, kay regalo na ko unya. Pero unya ra nga stress kadlawon. Agay lami pa kay katulog mo binang kano? Mo ka di po kahon kanya. Babag sa katulugon kanang stress. Mo ka ni stress po kahon na kay Gardo kay mo duty mo sa palong agong nagsayo. Na dili mo kumulungag. Ala siya siya kuan. Ayaw po. Kasi ara ko magkuan gikay na Ana dayon. gyud. Mao na to Kuya Romy. Salamat po kayo maggabi po sa tanan, imong ug sa naminaw. manindot nga dalit lingaw balak karong gabi una. Okay. Sige, salamat po. Okay. Oras na to mga kade. Nilukso na gagtinod sa alas 8:49 sa kagabi diri sa atong pagpanaguban-uban. Gamay-gamay kita oras ani mga kade. So ang finishing line ani kaning duha nito imas tubag-tubag.
Apa sih kumalak pa si Gardo Dalisay? Ato nga taga si Gardo. Ini ko naman ito yung mat. Plastada na yan may balak. Plastada no. Yan. Okay pa. Kami dito. Okay pa. Para may upat. Ato na po tayo laing cooler mga kadi. Atong atagas pagtaga. Dilo mayong gabi mo na doon patrel. Murag katulugon mas doon patrel. Humanag panihapon si doon patrel. Dayon. Unsa may kalaga dato doon patrel? Dayon. Sige, bante. Dayon. Salamat kasi imong tawag dong. Okay, sige, bye-bye. Pwede pa tayo laing tawag mga kadi. Ato ang tagas pagtaga nilang tawag. Hello, maing gabi ni mo da apart. Alwin? Dayon. Nakinsa pa. Sige, abante part. Kinsa pa gyud? Katura, Wen. Salamat kasi imong tawag, Wen. Sige, bye-bye. Kining among balak mga kadi, amon ning ipahinungod sa tanang naminaw karong gabi una. Og sa naglantaw usab sa live karong gabi una, ang balak na mo duha ni Toymas o kauban ni Kuya Romy ang tubag-tubag mga kadi. Ayoy noon. Hubog ka nagka buwabairo. Usahay lipaton lang gayud ko nimo. Kanang akong gipangulong tinuod og timos. Bisan pag kanang alak akong hutdon og inom.
o ihilamos. Ipakita ko lang kanimo gugmang naguros-uros. Way prino-prino, daw sama sa unos nga nagahurguros. Ayaw kog ilara sa imong mga litra. Kay klaro na kaayo sa mga pasiplat sa imong mata. Naapay nilantawan sa kakanaog balik-balik sa paa. Nagpanikad, nagpanilap ng way kaligo mong hitsura. O Inday, ayaw po taon paninood. Kay basino niya ako mutuo ug manluod. Wala na unyay, mulingaw kanimo, muhapyod. Muhapla sa paikos baliti. Sa imong mga tuhod ug likod. Che, buhiin na ka ng basong gigunitan mo. At So thank you kayo for watching. Wala naman tayo kung oras siguro. Wala na kita itong orasan so manamili taron na Daghang salamat na lang sa tanan dahil sa mga salamat kayo sa nag-i-live. tanang nagsunod sa maong programa. Daghang salamat dahil sa mga Salamat nag-i-live kayo. sa live dayon. Oo. Paki-share na lang mga kadi. Oo. Kay wala na may igong oras. Wala na gimiigong oras nga mahandos pag yun sa unahan. Salamat sa duha ka oras nga guban-uban, duha ka oras karon ni. Daw ka oras nga ito ang pag-uban-uban ni Rina mo sa programang Itadit Pasiyaw sa Tupa Balak. Sa ngalan ni Gulodsoy. Isa na pa isa di karon isa di mo minute. Si Michael balak na kapag daw kay Joy Mats lang malakas. Ako niya. Ako niya. Sila na yung mantigo, tiguang ni sila. Na, basta tigulang at ako naging basta tiguang na paminsan-minsan. Salamat lang kayo, Oga. May gabi. Salamat, Oga. Mabay mga kadi. Salamat kayo yun. Sa inyo Oga, may gabi na sa tanan ay. So wala na gumiigong panahon nga muhandos pa sa unahan mga kade. Wala namang gimiigong oras nga muhandos pa sa unahan mga kade. So salamat kayo sa inyo nga kanunayong pagsunod. Adri sa inyong pag-uban-uban diri kanamo sulod sa 2 ka oras. Gikan sa alas 7 ngadto na sa alas 9. Sa inyo mga mensahe, sa inyo usab nga paglantaw sa live, sa inyo usab nga pag-request sa maong balak. So thank you kayo gyud. Adto na kami mga kadi. Manamilit na, pauli na kami sa pinakapungkayang bahin sa kabukiran. Ug magasakay ni anang huyuhoy sa matugnaw kagabi. Aron magtagik na usab kami sa mga balak. Usa kami ng hinaot nga sa amo unyang pagbalik, ikaw nagpaabot. Kaysa kalipay hilabihan, ikaw man among paghahalaran. Aron sa pagwagtang sa imong kagulanan. So salamat kayo gyud mga kadi, sa labi na gyud sa nag-sponsor na makarong gabi una sa inyong wife puas. Salamat kayo sa nag-sponsor na makarong gabi una. Wala na gibigo nga oras nga mohandos pag gyud sa unahan. So salamat lang kayo sa ngalan na lang sa amo ang station manager. Manager Charles Perolino. Sa ngalan ni Ingko Dunsay nga maoy angkor man gayud ni ining maong balak.
kiniusab nga inyong ubos nga higala kadi sa kanginan. Si Kuya Romy. So hangtod na lang sa sunod higayon sa susamang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye. God bless. Enjoy your night.